mga kabisaya diha kadto na miglan mga kabisaya. So para itagtag na mo ni ginagmay mga kabisaya. Oh, medyo ngit-ngit pa mga kabisaya kay alas 4 pa kapin mga kabisaya. So pantagtag na mo ni ready na. Oh, wala kayo na mo mapuno ni kay bugat kayo na. So ang among dala sidan lang. So pila ra magitay kusog aning sidan. Oh, gamay lang siya nga kuan. Sakyanan sidan ang tawag ana or kotse. So pila ra may kusog sumor ni nakaya na magdala. Amo ni ipantagtag mga Bisaya diha padto miglan. So bali nami kuyog nga swito dito. So dapat kini nga mga bisag ginagmay ni siya kini dapat maadto ni sa tawo nga dapat maadto sa tamang tawo nga angay tabangan. So abang-abang unya mga Kabisaya. Pabiyahe nami mga Kabisaya. Bye-bye.